Nakausap dyan sa kuwaron kay ang tao nga wakailas ko nakailan na. Oo. Ang mga pilay mong anak. Pat. Ha, upat? Puro magulang. Mo gid. Wala ko pa lagi basta dancer lagi. Skin magulang lagi anak na yan. Tapos ka nang nagsugod ng mga TikTok karon. Ay lagi mong gawa lang ng problema. O ba mo ko kay ma-discourage kay ito na nga, gagmay mo lang sa followers. What's up mga bitokon? Ako karon diri sa may Corrales Avenue ug nako diri sa Hotel Centro. Okay? Ngano nako diri? Wala lang. Nako karon diri kay I'm sure kabalo mo kung kinsa kining sikat kayo o ga-viral perminti nga TikTok master nga security guard, ha? O ga actually nahinabi na nako ni siya sa gaya ni Bay pero gusto nako siya ma-meet in person. Ug ako siyang agiton sa usa ka dance showdown. In the club, take off. Come on, baby, keep on doing what you doing. Girl, I'm trying to get you next to me, but first you gotta let me see that booty work, booty work, booty work, booty work, booty work, booty work, booty work. Go ahead, go ahead. O di na lang, cancel, hadlo ko. So now karon diri sa Hotel Centro ug ato siyang ilailahon. Murag siya man siguro na diri karon ni. Ato ilay larga. Ay boss, ayong hapon boss. Gapon. Boss kanang nangita ko atong kuan boss, katong itong security guard boss nga nang trending dito sa TikTok boss, katong may kay mosayo boss ba? Ama man mabuntag ka pa nako siguro. Ha? Pero mabuntag. Dili to ikaw boss. Ha? Burag ikaw to boss. Mayong hapon. Gapon. Ha? Gapon. Nagkita ra kita ha. Ay. Teka muna, before na to ni Sugdan. Medyo hindi ba ka busy? Di ba ka busy? Di man basta nga rasa di bibisi. Okay. So pwede ba ko nimo i-tour sa nimo tayo Oo, sa sunod? pwede kayo. Larga? Larga. Okay lang yan, larga. Okay? So, okay. Sige, ang gagawin mo, tawag sa mo ha? Gardi. Gardi. Gardi na ako karon to Gardi na. na karon. Ato na Jean. Jin. Tungod sa TikTok na gardi ng tawag na Gardi, ko. okay. Gardi akong tawag sa mo ha? Gardi. Okay, so medyo dili pa kayo, mingaw-mingaw pa man. Basta nga ro rasa. Mingaw gid mi. I-tour sa ko karon diri sa Hotel Mo na Centro. pag nice guess mo sulod diri gis lang mo agi. Diri, sa may araw. Araw, sudlan araw. Siyempre, pandemic pa yapon. Diri ang mga guess. Alcohol? Alcohol na. Tapos, manguros. Diri. Tama na mo. Adili na. Di na, mga Prandes, at labas sa Prandes. Uy, Gardi, mo ka nagsabang adagyan day guwapa diri? Ayos. Di wata na ko ni guman akong asawa. Saba. Mga gwapa kina Yes, Prandes na mo diri. Say pangalan? Si Mama Riz. Hi, Mama Riz. May ngapon. Siya ang samong sa function supervisor. Okay. Siya ang supervisor diri. Tapos, Si Ma'am Pate. hi, Ma'am Faye. Yan. Grabe, mga kilay pa lang, guwapa na. Kilay labanan diri, boss. Okay. Napo si Michael. Boss Michael. Mas bata pa ni. Ano pa may pagturok sa buhok ko? Ano naman ni si Lupin diri? Siyempre, Pandemic man good. Para safety. Protocol, protocol din siya. Yan. Sanitize ballpen, use ballpen. Ayos gamito nila, Kung wala lang nag-pandemic, di kita mo mga hatag o ballpen ba? Nag-pandemic, daga na nga yun. So, nagsugod ng operation dari ma'am sa Hotel Centro. Sugod na ang operation. Pero kung mo-login ka, sa may kailangan ipakita, kailangan ba na ay mga QR code lang. Dili kailangan mag-test pa mo sulod na, okay ra? Okay. So, limitado ra ba ang dapat masulod sa rooms? Yes. Limitado ra. Okay. Ako saan yung disturbo ninyong dancing security guard, mama? Kay celebrity na mga siya. Good vibes lang, good vibes. Good vibes. Okay. So, naiaraw diri. Alisa diri, Gardi. Pag di busy, di tambay, say... Pila na ba kakatuloy nga guard diri sa Hotel Centro? 7 years ka pinabukod diri. 7 years na? Oo. Teka muna, katuon diri pa nag-birthday akong bata? Oo, ako sa banda ito. Dana ka diri? Oo, wala ako diri. Okay. Ako na Tapos banda ito. siyempre, among negosyo sa... Nasa atbang, oo. Pero nahalin naman ang building, so wala na. Oo.
Atay, teka muna. Kumusta yung kinabuhi karon nga? Sikat ka naman kayo sa TikTok. Yun sa man ipagsugod. Nganong nag-TikTok makasugod? Katong sa pandemic, last year, Marso to pag-pandemic Sabi dire. nagtulo sa imo. Katong kaban akong girlfriend, wala naman niya, wala naman dire. Okay. Magutoy nagsugod kay duty to pag lockdown kami naman doon kasi sarado gini close gini hotel sarado gini siya. Sarado day. Duha lang minabilin din niya. Mo to nga akong kaban sayaw di. Say dong kuno sa may akong kaban mo magbuang. Sayaw nga to bang silpon sa mo to TikTok daw. Oo. Yes, TikTok mo, tiba tok ta. Pero ni tanaw ko mo makalingaw sa kami na bendo ha. Huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ako nabantayan nga murag nagyog kay moves yun. Murag danseros yung kay kayo. Ha? Ang sa man gini? Daan maging ka dancer. Ato na sa Davao sa mga Davao nagsaysayaw gid sa Davao. So daan nagyog gagas No. na. So mga saan mga idara ka na sa una? Sa eskwela mo mo, Santana. Okay. Is mga nag-dancer ko to High School. Ang gusto sa mga asawa, nga diri man siya lugar magtrabaho. Kaya kung dati asawa nga, taga Balingasag man, Okay. moto nga diri gisa gusto, di man siya gusto sa Davao, moto diri nang nang-apply moto diri, man sudlan ako nga hotel, tud garon. Kinaba na disgrasya mo gusto mo tortuna, balik gid akong til. Ah, so nag-stress ka ka? Oh, balik ni siya na stainless ni sulod. Ah, okay. Oh, handod garon na pa ni stainless. Gara kita kong sayo na may mo comment nga. Tatay Gardi, magaling ka sumayo kaso nakasimangon ka dapat dagyan mo ng smile. Ah, Zile, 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 eu alerg Al mile, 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 mile Pe Maidan pentru tine, tine Să-ți dau un dar cel mai de preț Dar fără niciun ban so muna kang smiling na kayo. Oh, kay mami lang gusto kay lamig ako kung sa'yo basta magkatawa. In the club, take off. Come on, baby, keep on doing what you doing. Girl, I'm trying to get you next to me, but first you gotta let me see that booty work, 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 booty work. Go ahead. Go ahead. Unsa pinakauna nimo nga kuan TikTok nga nag-viral? Katong tan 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 tararata. Moto ko yung tuna. Ilan na ka-views to? Pero dito ko na trending sa kuan sa gugmang aso-aso. Pagigugma ko kanimo Murag tambot suga aso-aso Pagigugma ko kanimo Busog ka ayo ka buto-buto Dito ko na trending sugod. Dito nagsugod ang nakainig Oh, ka. na ikaduhang trending katong digit sa yun nga viral nga as in nga viral gud. Katong pinaka-viral na katong nabutan ako sa mga Facebook o katong sa CDO.com. Oo. Katong ni saya ko di sa parking area ni saka ko dong fourth floor dangog danan. Katong Buti Music. Oh. Okay. Nga gihangan ko mo doon nakuyapan ba nga naloy ko sa cameraman kay kumudagan ko dagan mo sa siya. Abon fourth floor basta gihangan ko ng cameraman mo to sugod. Blow that ass like Make it clap back till you give me applause Sounding like When I get in them doors Set your hair in Mo to sunod na. So, taon sa na may epekto sa imong kinabuhi ron, nga medyo nailado na ka sa TikTok, medyo dagyan na. Ang nakausap dyan sa kuwaron kay ang tao nga wakailas ka nakaila na. Oo. Para sa kahapon, nangadto may balingasan, night time may balingasag sa boardwalk. Nangaon ito sa may barbecuean, tingalan ko mga to, nandoon lang sa kaila, sa kuwa. Oo. Marag masyak na ba? May, uy, kung kailan mo, uy, followers may mo gardi. Ah. Mo to, tanong, sakpan, mga mong gad. Ah. Mo to, pinicture nga po ito, nga nayo may nag-tiktok mo ito, mo na nakausap gad. Nga, So, nisikat lahi na gad, lahi, oh. Instant na ano. Lima ka itong mga followers nga pati sa Facebook nagapalo si mo. Oo. Kailan si Mabas hindi ka nag-uniform. Kabalo ka, sa imong gibuhat, naka-inspire ka ubang tao, naiuban, na mga good vibes. Kabalo ba ka sa pandemya ka, Oo, di ba? good. Medyo gool. Oh, good. At least makita ka, tatamay mong gibuhat, smiling mong gigay ka, so makainggan nyo yung gayo. Laging Taka itong napatoy ubang nga itong mga K-pop, grabe na yung saya. Tapos si Lagi. ka. Karoon ba na ba yung mga sponsor mo, konse mo ah? Oh, naman, na may mga sponsor. Dagami ka tong sa
Sa janitor ba man naman to, sa cook man naman to niya. Nagkama mga. So, mo daw sa imo, nay, imo nang i-promote, Oo na, medyo nakarakita more bites. kita sa Nagkama ako sa more bites food. okay. More bites, sa Cisco. Sa mga sabon sa So, Ero. at least nanay, rakit-rakit gamay, nanay. O na, ginagmay, o. Okay. Ginagmay lang gud niya. At least, makalingaw po niya. Pag nabog ko yung mga racket, katong ba mga si TikToker, ubanon ako sila para ma-future ba, magawas mo sila ba? Ginasabay, ginako sila. Ikaw, Gardy, sa mga amahan na ba ka? Pilay mo? Man kayo eh. Amahan, pilay mo anak. Pat. Ha, upat? Puro magulang. Okay. Wala ko palagi, basta dancer lagi. Puro skin magulang lagi anak na Di nanay. kita atong panahon na katong sa panahon to sa mga sayo ba. Di mo kay di man Ano yung mga dancer lagi yun? di man po to So, nana siya mo tanang karon. ang pinaagamay ron nas kuha katong mga dagko naman to nanay mga pamilya. Nas Davao ko. So, sa mga nanakay apo day? Nanapod. So, lulo na day ka day? Lagi, kaya. Pero in fairness, Hindi lang pala ta- liyok lang kaya apon. Pero so far, karon ang imong isang anak na diya sa imo ha? Nasa bukid ng gisibat na kay pandemic man gud. Oo. So, Isa sa ka- mga uli-uli ra ka dito. Every 15 days taga sahod uli atong dugan konsumo. Uy, layo-layo sa da. Layo lagi. Medyo makamingaw sa Mingaw gid. dugay. Pero saan man sa apil kay lisod man kay panahon. Oo. Frontliner beta. Lagi, Mata ka balog kung nanaba ko sa track na ba ko o wala. Tama. Kung sa may mo nga masulti, katong ubang tao diya nga gasugod-sugod og TikTok. Nga naman gumingon nila nga ang TikTok, meron na sa mga batanon. O ikaw, lolo naman galing ka, pero naghatag galing ka good vibes. So, unsay mensahe nimo sa uban nga, pwede po nila ni-shoot lang ng TikTok para at least pampag-good vibes. Ayo. Tapos ka nang nagsugod ng mga TikTok karon. Ay lagi mong gawa lang ng problema. O ba mo ko kay ma-discourage kay ay gagmay mo lang followers. Tanan man ta nagsugod man ta sa gagmay followers. Basta nga ko lang ang advice lang nga. Pag mo sayaw, good vibes lang good. Consistent. Ano ba kay isa pa makatabang sa exercise sa buntag na makawag problema di kasi ingon nga sigwan nga di ba sa ingon nga kuan nga mawa problema pero at least kanang malipay ka ba nga lahi gito una nga wala kay ginang gibuhat nga kabisihan gani. Oo. Isa pa gani exercise gid sa lawas. Oo. Nya sa tong lahuna di po ingon nga mag sa tong buhaton. Kay malingaw naman tadi. Makalingaw ko ang TikTok. Usay dugay no katulog kasi basag comment ba. Si uli nagpalay. Pila na ka followers karon? 1.2 million followers. Yun, grabe. 1.2 million. 1.2 na. Very good. Ang pinakataas ni mga views karon, pila na? Katong sa What is Love katong Pila na to kami? 47.2. 47.2 million. Oo. Go! Million. 그게 언제쯤일까 어떤 사람일까 I wanna know 이처럼 달콤하다는데 I wanna know 하늘이 나를 쏟았다는데 I wanna know Sa tanan nagpalo sa kuha, daghang kayong salamat sa inyo. Nga sa kuntiwala, lalo na nag-live go, naagyapon mo. Pero ngayon ka po kong pasensya sa inyo, nga dito mo manotistan tungkol sa kadaghan ninyo. Pero paabot na kayo, nainayin mo, basta ako. Nalang nga, andam ka po kung mahataw galipay sa inyong tanan. Basta, wag lang mag-isip ng problema, i-tiktok niya and smile, yun lang. Siyempre, karon dili pwede mahumaning interview. Kung dili kita dungan mag-TikTok. Pwede, Ang pwede. pangutana, Pwede. Kayahon ba na ako imong moves o kayahon ba nimo akong moves? Kaya, kaya. So tara, testingan nato ni pag-TikTok karon. Let's watch this. So ingani ang setup nimo pag mag-TikTok ka. Nga ni. Kul, mahala nimo stand eh. Pwede, pwede. Ang stand na aircon. Pwede tulak ba? Ang gamit diri. Ano? Say, baso ko butang, baso. Sandig sa baso. Pwede baso. Baso, pwede ka po na kay. Magaling nga damay po nimo mga kauban diri. Apilas nagsayaw para malingaw sa sila. Sige, larga. Sige, TikTok na diri. Thank you. Grabe nga TikTok.
Grabe, kulba. Lulo naman din kaya pa ni Lulo na. Thank you very much, boss. Thank you. Tagang salamat. Thank you very much. Sa tanan mga taga Hotel Sentro na sila diri sa Corrales. Kung gusto niyo makita si Gardy, the Danceros and the TikTokerist. Yan, bisita. Pwede na sila money din. Thank you very much.